hello, good morning, good afternoon, good evening mga bayot. Adlaw karon nga Lunes, Martes, Miyerkules sa ako ang mahimatagan mga bayot. 41 degree ang kainiton sa gawas, perting inita gyud mga bayot. O dili ka mo ginhawa mo nag-ingon o goodbye kalibutan. Naay pabukton-bukton si Celestina karon mga bayot. Kay magluto kita karon og iskabitsing bulad. Kaning ako ang recipe karon mga bayot, kaning bulada murag gilumutan na ni dinhi sa amo ang refrigerator. Hagbay ra namo ning gipalit mga bayot. Request ko ani sa ako ang bana kaniadto nga magluto ko og iskabitsi lagi. Unya kay di man gunis sila ganahan sa baho sa bulad mga bayot og pritohon. Unya wala man sila diri tanan karon. Kameran duha sa ako ang bahandi. Unya akong bahandi natulog pa. Panahon karon sa ako ang pagbuhat og kalanon mga bayot. Dili man gunis sila mukaon og bulad diri mga bayot. Mukaon na sila og bulad. Basta mo inom na sila og beer, pero dili gyud kanunay. May lang sa isa ka tuig ug makakaon na sila og kaduha. Di na sila mukaon, di gyud pareha na mo sa una nga pamahaw pa ni udto pa ni hapon, pwede pa man gani i-snack na ng bulad na mo sa una. Bulad og ginamos og asin og suka lagi among madali kaniadto. Pero karon mao ra gihapon dinhi ako ang gikaon mga bayot kay magpangita kaning nawong nato nga murag nawong og bulad nga palotpot ba? Aning mga kalanunang ganahan ni Celestina. So ato na ning hikayon mga bayot mentras wa pa sila uli. Kaya ako ang ugangan tuag city ang ako ang duha ka kagupa naning kamot para naay makaon, naay mapalit og sudan kay hastang basura diri mga bayot, bayran. Sa tuwang ato ang basura ilabay sa likod dauban okay na kayo. Diri mga bayot kada bulan na sila maghatag og kwarta. Anang ila ang basura kanang ila ang truck sa gawas, kanang ilang car nga parking sa gawas, maghatag na sila og kwarta mga bayot kada bulan. Tanan diri bayaran mga bayot. Diri ugwa kay kwarta tigok. So magsugod na ta mga bayot. Open diri nga mo ang kalagenika. Kalagenika ang ngalan ana nila diri sa to refrigerator ni. Akong ihay sa diri nga ako ang bahandi nga nagmodel aning kalendar namo dinhi. So nara diri ako ang bulad mga bayot to. Duha na ka klaseng bulad, ambot unsa ning bulara. Basta bulad na siya. So kani mo ato ang buhaton karon sa ato ang mahiwagang recipe mga bayot. Ambot lang kapod umukaon bagha ako ang kagupa ni. Nantawon na mukaon ba sila. So magkuha lang ta dagtaran. Dayon ato ning kuhaon ning bulara. Kaning bulara murag nakuya pa ni daan ay namatay kay puti ang kolor. Then kani ato sanang isit aside kay anak ko nato na lutuon og makahinumdom ta. Kani lang usa mo ato ang lutuon. So before nato na lutuon, aron mahiluon ni sa kalha nga atong lutuan, ato ni siya gi-slice diri mga bayot. Di ba? Hastang gahiya. Na, yun ma. Daghan pa kay himbis ning bulara, murag dili kani ako ang bulad guro. Lutuon oy, murag dili ning bulara mga bayot kay perting gahiya. Di madala sa ako ang magic of slice. Pag kaning bulara mo akong slice on. Kaning bulara mo okay ra. Ting pagpangusog ni Celestina gitawon og slice mga bayot. Stila ning bulara, hard to get magid bug kayo, mura ra bag dili asgad. Sus Ginoo. Magkakaon man gali ta pero mutulo pala to ang sipon. Nice lagi dah. Pang tani diri mga bayot kay ato ni hugasan before natulutuon. Ato ra gud po nang hugasan dira para mawala ang kaasgad-asgad kay nga ba. Butangan na nato nag-oil ning ila ang kalha diri mga bayot. Kaning kalha ang mga bayot murag naapa sa itlog si Harot ug iyang igsoon sa iyang papa ani. Kay hagbay ra daw kuno ning kalha ang mga bayot mo nang gitagip-tip na ng mga kilid-kilid. Di na madalag liha mga bayot. So ato nang dagkutan kay di na siya mainit ug dagkutan, di ba? Aron dili ta diri tuktokon sa ato ang mga kasalinganan, ato ning abriho ni ila ang high fan diri mga bayot aron di na manumbalay ng ato ang bulad nga pinirito mga bayot. Pagkainit sa idibol, siyempre ato na ning ilonon ni ato ang hinugasan nga bulad. Lahon ato ng ulo. Dili surod ato ni.
Dini ang may takbuban mga bayot kay kani kan hamot gamit karon walay takbo. Murag gauna-una o bakasyon siguro. Ito mga balito. Then paabuto na ito nagmaluto na siya din ha. Nagtawa. Nang idibol. Galokso-lokso. Luto na ni siya. Ato sa ning isis-fry din he. Kaya naluto ni. Butang na ito ni diri aning gamay plato. Para mawala ng mga abog-abog o mga buling-buling dira mga bayot, ato ning hugasan ni diri nga to ang mga ingredients. Dayon ato na siyang slice on dira mga bayot, kuhaan ta nagpungango. Dayon gagmay-gagmayon nato na paghiwa para dali ra siya maluto. Dayon ato ning isunod ning ato ang mahiwagang white onion dre mo ni akong gigamit kay mo'y available dinhi sa planetang akong napuy-an. Humana din ako naghugas pero gipanitan ra gihapon ako kay kuhaon nato ng brown nga parehas akong color. Ato ra nang slice on dira ginagmay mga bayot, then humanog slice nato atong isit aside, isunod nato ding ato ang atsal. Dayon nato sa nang ipangpadaplin din ha kay nagpainit ta tadrig kalha utangan natong idibol then humag-init sa idibol ato na nang ibutang ng ato ang onion. Then ukay-ukay ra nato nagmakaryot dan ato na ning ilunod ning ato ang tomato. Lazy ang tomato. Then ukay-ukay nato na siya mga bayot, tama na siya maluto. Pagkaluto na gamay ato na ning ilunod ning ato ang atsal dire. Tagas kay ning paghiwa nako sa akong atsal. Dayon naluto na tanan mga bayot, ato na ning ilunod binagsa ning ato ang bulad dinhi nga pinirito. Human ukay-ukay ra nato na din ha para makaligo ng bulad din ha sa ato ang ginama nga sauce man siguro ni. So mo na ni mga bayot, init-init pa ni luto na niya ako ang ginamang recipe karon. Ako ra man po'y mukaon na ni kay di man po na sila mamansin na niya ako ang giluto kay bulad lagi ni. Then ako nang gibutangan din ha og soy sauce mga bayot para matamis-tamis na. Kawan ako nabutangi og asukal. So while galuto ko sa akong kalanon mga bayot, di gyud magsilbig din ako lutuan ni ako ang bahandi diri galuto po ko din og iyang kalanon mga bayot. Top ang tawag ani nila diri sila sa amuha, lugaw ni siya. Man English ni sila diri usahay mga bayot, pero panalagsara. Ako din nagisubakan dira og usa ka pako nga karning manok para malami-lami. Naday pinalit akong bana diri watermelon mga bayot, dako pa sa ako ang ulo. Lami ni kanon karong panahon na kay perting inita dire. Unya kaning watermelon na bugnaw ni siya. So ako sa ning pikason mga bayot, mga on sa miyan ni diri ra nako tapuson ni ako ang sitseburit si karong adlaw. Salamat sa inyong paglantaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.